Laya eh. Huwag ka laya yang. Lagi na. Asa po tala? Buhol. Balik-balik ang tampo eh. Ano, 2 times na lang. Kamotes. Balik-balik na po. Pwede sa Negros. Pwede pero dako kay Negros. What if Bantayan? Sige. Karon na dayon. Sige. Karat. Karat. Ako magikon. Sige. Loh. Pasan na? Bantayan na lagi niyo. Pwede din na. Pwede ka ayo. Nami karon diri sa Altea Beach Resort sa Bantayan Island for 2 days. No, 3 days, 2 nights. Pwede kay laglag? Okay. Sim kaglag, lagdan kay kagnaw? Nag-video ka? Wala. Nag-video mo. Nagwat mi sa sudan. Nag-waiting mi sa food. So after kaon na to, paway, then bike around town, around Bantayan. Around Bantayan. Okay. Hadlok, no? Really? Ano hadlok? Magsuot ko ka ng dry fit, katong pink na po. Di ka mag-helmet. Lol. Gusto na kayo. Ay pagka nangaan sa may biro lang sa sa Miss Bantayan Island biking yung logo. It's you. Oh, nananay siya diri. Sige, padayon. Yo, what's up? Naami karon gihapon sa Bantayan nagbike-bike. Mingaw ko na kaayo. Stress yami. Stressing lingkod. Stress na lingkod. So karon nagbike. Lingkod gihapon. Lingkod gihapon, di ba? Nagawat mi karon kay magpa-vulcanize. Lagi kayo, inigdagan ni mo bro mo. Dili siya untol ba? Okay, kuwang maghangin. Pero kang sa luyo gamay ka na. With matching bell pa dyan. Oh, indot eh. Wow. Padayon sa buhay. Layo kay ko. Dindot kay dili ko bike niya. Nya sa uli. Daan ko ba? Ano naman eh, nahagbong. Asa ka ha anak nahagbong? Ay Bikoli tara. ano yun. Ayuhon sana ako. Be right back. Pa So karon nagpatabang ko ni Manong nga ipaayo ang bike para makadayon mig bike. Tip number 1. If you ever planning to rent a bike here in Bantayan, always check the parts. like The seat, the pedals, tire, the brakes, and also the... Tara, Nong. Salamat kayo, Nong. Here at SM. Oh, there. Here at Ongtong Cave. Ta-da! Ongtong Cave.
Tip number 2. Always wear dry fit! Abot na giyon, Miss sir. Kuta. Layo pa. Layo Amo kayo? ang gibike. Mag-bike, di makaya ng bike. Noon, Mahindagan to. Pag dyan entrance, 1-3 na siya. Pero ini Da, ko sa... da sa kuan entrance sa trip. Oo, layo na. Kamu na doon. Dala sila kon ba? Dala sila og bitilin. Oh, fantastic the bus. Mo gani. Pwede na ikat na patas. Pwede, dito na lang ta uli. Dito lang tawagikan. Tip number 3. Kung maabot mo sa Bantayan o sa isla or dagan naman doon ni mo nga kani ma'am bay nanaping mas maayo dili sa kamukuha dito kay dagan ni kag mahikitan or mahibuan nga mas barato. Amo din ni Kuta. Amurang gibike. Gikan mig ugtong cave which is wa mi ga expect nga maligo. Well, nabasa jud actually. Sobra. If Yeah. you're in the island, if you're planning to go like any island sa Philippines, just wear any clothes basta dry fit. Love it. Love it. Love it, tabuhok. I guess. Butong! Butong mo diha, butong. Butong! Manamong. Day 1. Day 1, activity 1. Activity today. Dagan pun mig naanhaan. Ugtong cave Kota Beach mora. Dagan no. Kay padong naman gud ulan. Tanawa ra gana. Where is it? Clouds. Good morning Cebu. Mo ni amo ang second day sa among trip to Bantayan. Ambot wa mi kay bawon sa among activity karon. If nindot pa ang panahon, mag island hopping. Among iuli ang bike kay gubaon. Mo ride ra mig bike balik diri sa resort na dyan. Sa padawong namin sa among barko kay mag island hopping. Tip number 4, always ask. Kay ang Virgin Island Asay mas nindot Virgin Island o katong na entrance fee nga 500. Island hopping mo if na bay entrance fee or wala. Kung in budget ka, hot high kung nakasakay nakabangka. Okay? Ang Virgin Island pila galit ang entrance? 500 ang tanan ano? Well, padong na mo andar ang pambot, magbiro sa ko direct sa bangka. Katawa ni Kuya pag ng Virgin Island. As in Virgin jud siya ya. As in Virgin jud siya. Ingon sila na ako na yung Wang sad nga island. Ana, Ah, ito no? Si Dela no? Naabot na sa Virgin Island. Sa patong review, nindot. Limpyo ka. Dapat overnight na rin. Naa. Na overnight. Kada. Ano na daw, maligo na ako no. Gapura nagligo. Maligo sa akin. Tip number 5. Mulaag mo sa lugar like dere Bantayan. Ari mo laag kung dili big city. Mingaw dili daghang tao. Dito di overnight. Pinag kay na complete cottage ba? Nag
person per capacity niya is like 5 person. Then nindot pud siya kay naa siya ka nagsasakalan gani sa mga like sa gadget or laptop. Di juga malubat. Dili jud siya maglo or like dili jud ka kana bitong ma-worry naglubat na imong phone. Then if kana pag mag-ilis or magamit sa ilang toilet or comfort room, dapat sila yung public nga comfort room or toilet which is like convenience. Tao nga on the go or cowboy dali siya nga adventurous nga tao. Oo. Like sa ako if nakaibaw ko nga dingon ani okay ra jud ko like matuog open air, imagine O magkailan mo. palit lang. Pero naa siya mosquito net. Okay, kaya nice siya. 1.5 pa per night. And then gikan kay Santa Fe ang taon nyo pag contact naarami daghang bangka din ha. Kung tanam ahap padong or unsang pagpadong diri sa Virgin Island, gihatod na sila. And then kani pong Virgin Island napud sila bangka nga worth 1,000 back and forth na siya. Depende sa guest kung ganos amuli. Kani siya generator ilang gamit. Wala din sila suga nga nagikan sa stay but generator ilang gamit. So walay oras nga karo sa mapaw o karo sa mapaw mag brown out or black out. Kaya generator ilang gamit. Okay. O di ako mga tubang yam. Sige, go. Ha! Tip number 6. Always bring a power bank. Or an extra battery. Yeah. Kay maglobat na video. Unsaon na lang. See you in the afternoon after sa mong island hopping. Yeah. Right now, gauwan ng pusok hangin ng pusok. Pasilong sa video rin. Wato na mamuhaman ng gawan. Straight. Asa di pa dong? Gilang? Tip number 7. Kumari mo diri sa Bantayan Island. Talk to the locals permitted. Ay wow. Okay, sila kamao sila. Very convenient ra sila motubag. Tapos pareha atong paglasin na saag mi. So nang matana ra jud mi at till among natultulan. Okay? Hello. Ibagyo na dito. May gani nang uli na migikan sa island hopping. Sayo kay sao na lang. Aptan mi hangit. Then kay tip number 8. Ganahan jud mo nga ma-explore ninyo ang syudad which is gamay ra jud siya ang syudad ang syudad ang Santa Fe gamay ra jud siya. Tuyok-tuyok na siya, sumpay from here padang mong stayan which is Altea, tapos straight na padang dito Puta Beach, Sugar Beach. Kung hingi bike jud ka maabot jud ka sa katong Paradise daw ug mangrove something dito kay unahan naman sa Octong Cave which is na murang gi-bike og Octong Cave. So kana kung ganahan jud ka masulit imo mag-rent na lang og bike nga 150. Wa may activity ron kay tungod sa uwan. Sukig bawal. Standby na sa midari. Siguro niya taod-taod mangita ng ikaon. Feel ko low pressure rin siya. Waagi rin siya nga uwan. Yun may haya rin. Naami ron sa naabot mo niya mong gilagan sa ona sa Hitachi nga to. Sugar Beach. Sugar Beach which is money public beach na gadari. Hello Hitachi! After pila ka years like 2012? 2012 siguro to, around 5 to 6 years. Atong gi-stayhan sa una. 5 to 6 years? Oo, ana. Like, mo na ni yang naong. Tanawa.
Gigutom na miss, nangita mig food. Ang first is among gipangita ang Bantayan Burrito, which is nabot mi aning lugar nga wala siya same sa Boracay nga daghan sad kay siya mga kananan. Like, look at this one. Oh. Daghan kay tilianan na itulyakan nga tag 150 ra. Ayos kayo na, di ba? No. Breakfast. Ano yung nindot? So, amo na pili is seafood. Seafood, which is buy one take one. Busog-busog. Good morning, Bantayan. Monday karon, third day sa akong laan. Matamig sa'yo 5 a.m. Ang activity karon this morning na lang, kay muulit naman may kahapon. Mag-bike around town siguro. Then mangitag kaon, mangitag laing place nga kalaagan nga nindot. Mga pimi this morning. Okay. Tip number 9. Mataog sayo para ma-enjoy ninyo ang place, mingaw o napay sunrise nga nice kayo. Okay. Whew. Layo-layo po may bike. Naabot kami direct. Nakakita may cliff, which is this one. Then old establishment. Take of mga B-roll ani, which is nice and interesting. Yummy. Boom! Nakaagimig Sandira Beach Paradise Resort. Amo i-check dito on sa inaa. Sayo pa bitaw, Alas City pa bitaw. Then ang mangrove is over there, 2 kilometers away. Kaya ra. Bike magayog Cebu to Mandawi. Cancery. Dead end man. Mo na ang camp sawi. Balik sa mi uli. Magbike na sad. See you later. Kuya. Bit out. 12 kilometers all in all among na bike from Barangay Ubuog, Mangrove or Camp Sawi. Hapit mi og Sandira Paradise Beach Resort. Then hapit sad mi cliff. Dito daw nag-shoot ang mga artista. Then after that, may straight kami padong Mangrove. Gini rough road, Itis Lubot, then highway. Then pa uli, highway na gini lagi. Dali ra, the older jud siya. Init lang. Mo na akong nam. And look at the face, so red. So and that's all. Dito, manana among laag diri sa Bantayan. Nag-wait mi karon sa sukli sa rent sa bike. Tapos kung masaya sa'yo, mas maayo. Masaya sila mo kata na masukli. Para masaya sila. So nanoktok mo dyan. Tip number 10. Always bring change. Kaya na yung uban, wala yung sinsiyo. Kasapit. Padumi mo ulit. Ang nga pala yung kasapit is lingaw, worth and lots of memories. Hello everyone! Thank you for watching. That's our first vlog
season 1, episode 1. And we're asking everybody to subscribe our YouTube channel. So if you don't like, subscribe. If you do like, subscribe. Thank you so much. Bye-bye.